Barangay Kamagayan nagtinguha sa pagwagtang sa problema sa prostitusyon ug drugas sa pagtukod og bag-ong estruktura. Si Maris Puyo sa dugang detalye. Pagbaha, walay klarong kasilungan o risgo sa mga sakit. Mao kini ang kasagarang kahimtang sa mokabat 200 ka mga pamilya sa nagpadayong clearing operation sa Barangay Kamagayan, Dakbayan sa Cebu. Dili jud okay kay siguan pasamo sa nina naman ng mga utang maguba ba na ang mga bata makasakit sad. Taliwa sa 20-day suspension nga gimando sa Cebu City Council, gikatakdang mahuman ugma adlong Biyernes ang paghawan sa mga estruktura sa City Center Complex dinto kuron ang usa ka high-rise building condominium alang sa mga empleyado sa city government ug beneficiary sa urban poor. Sigon ni Barangay Councilor Mansueto Avila nga wala nila tagda ang maong resolusyon ug mas gipaspasan ang trabaho aron sugdan na ang reblocking sa mga informal settlers sa sunod semana. Take over sa city government ang property. Himuon man ning area diya og urban village. Long range program plan sa city government nga kining mga inhabitant nga niya din future beneficiary ni sila sa high-rise condominium sa urban poor. But kining gibuhat karon gi-reblock na ni sila. Ang barangay nagtinguha nga pinaagi sa maong proyekto mawagtang na ang problema sa drugas o prostitusyon sa lugar. All maladies including drugs, prostitution, we try to curtail that kind of problem. Because mostly residents of Barangay Kamagayan, especially students, are complaining about that. Buhat naman na nila, anta mahimo. Nga mo lang kanang tagaan mi ka ng pwesto ba. Panawagan karon sa mga residente ang kasiguraduan nga sa pagtukod sa maong estruktura dili unta sila mapasagdaan. Maris Puyo, alang sa Sun.Star Pilipinas.